kuan, but you know, kani man good, I think what ang inandi lang akong tanawan ni Sir Tats, no, I think it's good as long as it retains the worship aspect. Change man good na. Yes. Ang kuan lang yun is that the nga respeto lang gihapon ba, it retains its that ang meaning magud for Catholics, mga worshipers ni San Antonio, this is a sacred dance, no? But most na ang kuan, maura na, pero in fact, in terms of authenticity, sa steps sa sinulog, I think dili mo gini manufactured ang wa man. Nalay mga additional siguro. Nalay sila additional steps as mo evolve ang sayo, but you know, I think it's kuan as long as it promotes worship sa it allows people to clean fun niya. Kuan man sad kahit tarong man sad ang pagdasa, kuan no mga organizers. So maybe that's a very good aspect. Father, sa imong experience, sa imong stay for mga dito ka sa simbahan 5 years, unsa may imong mga naobserbahan how Cebuanos na nagpakita no sa ilahang pinaagyan ni sa ilahang pag-ampo, sa ilang pagsayaw niya, unsa may mga kabag-uhan nga imong naobserbaran since diha ka sa simbahan jud? Well, una sa pala, no, it's good na nundutin natin ginisgot about the origins of the sinulog of the Sinog. So in a sense, mura ka ito ang ginaribay. Usahay, basta makalimtan natin mga philosophy translation, yung hindi already to commercialize, no? Nga na sa Gapita, consumeristic. So it's good that mo na itong ginahisutan. So that's why siguro ako nang isumpay na siguro kining usak ka bahin sa Basilica nato ang ikon ba. It's a kind of a additional, but at the same time it is also a revival. A revival sa usak ka sa usak ka tradisyon na ginabot na it was eventually lost in translation. No? Kini bang siguro hinundon nato siguro before na magsugod ang procession, no, ang solemn grand procession sa kanang alauna medyanana, no, adunay usak ka Santo Niño nga musod sa Basilica. So before malakaw ang Santo Niño gikan sa Basilica, adunay musod. Unsa man siya? Ano musod ang usak ka Santo Niño? So kini siya ang Santo Niño nagsuod sa Basilica, amo ni siya ang Santo Niño gikan sa San Nicolas Parish, no? Sa karaang panahon ang tawag na siya ang Teniente General o ang Teniente de la Guardia. Unsa ba ano may teniente na siya? So sa ato pa dunay iba na ranggo. Kay tungod ang Santo Niño sa Basilica, siya ang El Capitan General. Sa kaniadtong panahon na ang mga katsila, no, gihatagan nila og rango, no, the sovereign government of Spain, gihatagan siya og rango og Kapitan General. No, so sa ato pa muna ang pinakataas na opisyal sa military. So that's why kung atong natawon ang imahe ni Senyor Santo Niño, na siya og kapa, og puwa. Kanang puwa na kapa muna simbolo sa isang general. Na pa siya og corona. So he is a king, no? So sa ato pa, and then dugang pa ni Ma'am Joy na ang sapatos ko ni Santo Niño is a military boots. So from the very beginning, no, there is something military or sa imahe ni Santo Niño de Cebu. So tungod niya na, no, so tungod na sang ranggo niya na as El Capitan, so as kinang procession is a kind of an activity na ang Santo Niño pinaagi sa procession, no, musuron siya sa iyahang trupa o sa iyahang gingharian, no. So ang Basilica nagsilbing murag fort or a camp. So musuron siya. And remember in military parlance, sa lingway sa kwan, no, dili pwede bayaan ang kampo sa commander kung dili na wa sa mupuli sa iya. So itugyan niya ang yang kampo o yang fortress sa iyang second in command. Mao ko na ang teniente general. So in a sense,
it was lost in translation, murag wala na lang gihatagan importansya ni anang inang tradition. This time, on January 19 at 1:30, we are going to revive the turnover ceremony of the Teniente General, of the Captain General to the Teniente General. So, and since the Navy, no, ang Navy, we have a activity of the Agustinians with the Navy sa atong Duao Santo Niño, and they for a while they actually recognize, no, the rank of El Capitan General. As a matter of fact, they renamed it as the Lord Admiral of the Sea. Kaya nagsumpay man ang amuhang ang advocacy sa pag-protect sa kalikupan, and napod ang forces, ato Navy sa protection sa kalikupan. So nagsumpay siya, no? So that's why we are requesting them, no, to assist us in the military component ni ining pag-transfer. So we will be hopefully kining 19, no, for the first time, no, na mahatagag og importansya kining pag-turnover sa ano ba, sa Santo Niño, sa El Capitan, sa Teniente General. So while the Santo Niño, the El Capitan is nagasuro siya, no, ginabantayan sa Teniente de la Guardia o Teniente General ang basilika. So murag siya ang musuroy-suroy, no? Siya mutuyok sa iyang to look over, to go over his territory, no, and see that everything is okay. Yan na siya, no. So mo na ang usa sa mga ang original intent, and hopefully kining for the first time, no, in the 447th year of the celebration ng kasaulugan sa Fiesta Señor, i-revive nato ining tradisyon of the military turnover. So mahitabo na siya, Father, karong 19. Karong 19, no? 19 sa Sabado. Yes, after ang hudyat ini, after ang atong halangdon na arsobispo pagbutang niya sa Santo Niño sa karosa, muna ang pagsugod sa turnover. Pero ang atusang mga katong kung ano, hinaupunta na si Monsignor makaapas nato kay Monsignor Silva, ang parish priest sa San Nicolas Parish, kay ilan naman gyud ning gibuhat sir ta. So wala gyud nindot ni karon nga kada bang ma-revive na ang mga traditions, ma-connect kung sa tong mga kay importante, Ma'am Joy, nga mahibaw-an nga to sa katawhan nga mao day na kay makakita man sila matod pa ni Father Tito ang musudla, pero ginahatod man jud sa Nicolas. Pero after that wala na parang na-lost gid siya. Mo ni nga karon nga, you know, nindot kayo ni nga ang mga taga San Nicolas, dako man gyud sila og role. In fact, ang San Nicolas is really one of the oldest nga pueblos gani sa kuano during the in the Philippines, for that matter. Nya mo to nga karon daga na sila nindot kay ilang mga plano. In fact, kay magkuan man na sila, mag-procession pud sila gikan dito sa San Nicolas, unya naasad sila ganahan ko adto, Father, nga kaniliging ang mga tao ba, they now translate their faith in how they see it nga katubang ang Santo Niño naa in the midst of all of us. So mo tong nakuno sila yung mga Santo Niño nga mga bata ning dressed in different Santo Niños all over the world, no? So na Santo Niño of Prague, na mga Santo Niño or unsa patong giingon, nindot kay ba kay kanang kuan, like it's saying sa to, if I quote ni Monsignor Silva, yung siya nga, there's a Santo Niño in our midst and there's a Santo Niño in all of us. So that means na gyud ay holiness within ourselves. So nindot kay ni siya kay kani manggod para nako visuals ni siya nga maka-reinforce sa imong faith. There are two ways of looking at it nga. Unsa man ni pa kuan ra ni Patrino for the faithful, labi na sa mga bata kay ang mga ang ila di ay mga participants ani are children nga naa sa toddlers ba. So these are mga around siguro 3-4 years old nga magsinina. But you know, para nako it's a rite of passage, no, talking from an anthropological perspective of rites of passage. Kay kaning rites of passage, importante man nga makibaw slowly gi-orient ang bata sa iyahang unsay iyang responsibility in the society. So karon mo ni ang religious aspect, and it's very important no na siya religious background. So mo ning magsinina sila Santo Niño. So and then eventually, so these are some very important aspects, no, of course. So muuban ni sila ingon si mo na
mo man ilang gibuhat yun every year nga muuban para muhatod ni Teniente de la Guardia, no? In fact ang term is mo din ng de la Guardia ang ilang kuan kay siya man day mo bantay. Bantay sa pasilika. Oh, di ba? So at least ang mga tao karon nga kadungog nato, makaibaw na sila nga amo maulay din na na siya. sa mga katigwangan by word of mouth na lang yun na. But this is what tradition is all about nga. Dili man tanan, labi na kay dili man ta writing population, no? So morning mga traditions nga nindot kaayo because this is really involving giunsa para nako giunsa pag-incorporate sa mga faithful sa ilahang pagtuo o giunsa nila ngadto sad sa ilang sunod nga generation. So mo na importante Ma'am Joy nga ang new generation abi na no makaibaw gid sila unsa may significance ani unsa may pasabot ni ining mga tradisyon. So ang sunod natong pangutana siguro unsa may historical, cultural and spiritual value sa sinulog Father og Ma'am Joy apan ato nang tubagon human lamang nining mga mensahe. Si, asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man day na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bakasyon. Ninduta gud. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug laing pagid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta gud ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, matunya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas. Fresh, clean, healthy feeling. That's why they make it purified. Distilled and flavored, oh so right. Nature spring water. Naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature spring water, oh so right. Nature spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008. Nangita ba ko bukarga sa inyong mga dagkong kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gothong Southern mo ay tubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu matag paingon sa Cebu sa ngadto sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes, samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong mutawag sa Gothong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Mga igsoon, balik ta no. Kaganina atong bilin no sa ato ang mga bisita karon sa paghatag no og kabahin nining ato ang pangutana nga unsa may historical, cultural and spiritual value sa sinulog apan sa dili pa nato ni ipatubag nila mga iyo sa taog gamayng explanation no gikan ni Father Tito
kung unsa bitaw ning po nga bato balani no kay kasagaran mo ni ato madungog labi nang gigitong tigsimba kanunay